dire. Lalaan ko dire. Tara, lalom-lalom gini atong swimming falls dire. So, tara. Ada si Kwan, lahat Kwan dire. Taadre si Sir. Yan si Sir Rob, no? So, mo ni pinakagwapo kayo, no? Tara sa gwapo kayo siya gwapo, no? So, ayo i-promote lang kay warmat na bayre. Bitaw, nindot kayo no ang swimming pool diri sa Mabanag, no? Nani ka tsada kayo, naglaguyan, dakugin kayo area, no? Kaduha nga interview na to, usa sa pinakakisgan nga vaccinator. Pinakagwapo na siya nga vaccinator. Kanal, no? Way lain na kung kaila. Kana mo Si Sir Ligan Alan. So tarawan nyo guys, ato siya pag-interview kay usa ni siya karon nga special guest diri sa Mabanag special Spring Resort, no? Spring Resort. may kumutan na So ato ni ipakita. Sir, what is it? Sir Alan de Ligan Alan. So sir, kumusta man imong anhi dire sa mong swimming pool sa may gibati dire? okay ra sad siya dagan man panindot sa pananaw Mapanindot sa pananaw. Ngayon? ana ra Sa imong pagandi sir nga nindot ang pananaw, makarecommend ba ka sa mga gusto or ganahan nga mo anhi dire mga swimming pool? kung sa taga Zamboanga del Sur mayo siya kay Maayo gid siya kay recommend mo. kay ana siya kay mga saktong po siya accommodation dire sakto kuan Sakto. abot sa akong taga lain probinsya iyan na siya iyan na po di mong kuan ipakita Ay, makita na tayo sila. kalisod po may mo recommend ko na nga Anara sir, Mabanag, ako na siyang gi-record sir, doon na ako i-picture sir, interview naman ko ni sir. o tsada yun siya Dito ba karon sir? Doon ba kayo nakita dire niya? Oh, dili di pang personal la pero personal. pero pala. Dili na siya personal. Oh, marami na siya ganun Pero- entertainment lang, entertainment. pero parang gano'n na nga Oh, parang gano'n na nga. sige. Pero by the way, ako po tanong sir, saan ka sir? Doon na ba kay kapika sa kinabuhi or gitawag single nga without sidecar pa ang kakaroon? wala pa Wala ba? Puto sa mo sir, available pag yung kakaroon. kung kinsay gusto Unsa? kung na makita makakita Okay, ato ipakita. Kinsay gusto to ato ipakita. Magkao ba na to rin? Wala. Kami na ganito sir, ato na ganito sir. Ato ipakita. wala na ayun na Wala na. May na ganito. dayon Ngayon. So, by the way sir, sa may katapusan mong statement, nga mong ikasulti gid dire. Last statement nimo. tsada din asay tsada ang Heriberta o ang Mabanag Naglibog gid ahay mo i-promote sir. asay tsada din Ay, sada. Ako, Heriberta o Mabanag Amin mo sir, pagkatino lang pagkasorti sir. Nakaadto na po ko dito. Nagtanong. Mabanag man din no Mabanag. Dapat, ang inyong vlog, dapat, about Radio Dirisa. Ayaw na lang. Sa Ayaw na lang. Mabanag. Ganda ng uban sir. o di Mabanag
Kay gibayaran ka bata. Gibayaran ka bata ni sir. Gibayaran ka? Libre ra ka, oh. Ikaw? Libre na. Nakabayad ka po ah. Ah, nakabayad. Ayaw paniko lang. Dayon, sir. Dili ka Nakabayad lagi ko eh. Nakabayad ka? Ah, sige lang, pwede na ito bawayo, di mo? Pero, so sa ako mga viewers diya, Wapo lagi ko sa mong ka na. gwapo ka sa akong camera. First, Wapo dito sa okay, camera. gwapo ka din sa camera. Wala, sir. Ako nga ikaw, recommend ka yung palikan kang cellphone na. Wapo kay ko sa mong camera eh. Gwapo ka. Parang si John Lloyd Cross, no? John Lloyd Cross. Saan mo tagtagtawa, di ba? Parang ganun na. Parang gano'n na nga. So, katong gusto nga nag-idolo ni John Lloyd Cross, natay local John Lloyd Cross. Alan, so balikan na to, sir. Yan haragi po na ko, sir. Kung tara ito, ipadoon sa camera, guys. Wag gini nabasa man niyang buhok niyo. Wag gini naligo siguro si sir ba? Sir, sure gid ka nga mo recommend ka dire. Wa man ka naligo. Sure yun ko. Malay ka naligo lagi. Tungod kay init akong lawas. Inom ka. So, balikan na to sir yung personal. Personal po niya. Balikan na to. Okay naman ta. Mag-isgot kita na. Eh, parte naman ginasa kong kinabuhi sir. So, ako unang Record niya po na siya. recorded din sir. Personal ang kinabuhin ako. Recorded. Ano, good siya. Wait, showbiz! Showbiz? Alam mo ba, showbiz? Di ba ka? Mura kang si John Lloyd. John Lloyd? John Lloyd. Di ko kalito. John Lloyd. Buka. Wala ra, sir. Wala ra. Sarap pagkamasa ko ngayon. Murag ikaw may naubog ba? Lagi, sir. So, sir, Dayon. balitang showbiz naman to. Balitang showbiz. Kaning, kumusta man atong ano, sir? Status sa kinabuhi, sir. Labi na sa itong mga kauyaban niya. Kuya ba? Still searching. Ha? Searching. Alright. Sa imong pagpangita, sir, wala pa bigay kay Yapoy nakitaan. Dagan man siya makita. Pero Isa man, pero, apan, teke na, isa man, sir. Isa man, sir. say cut. Cut. Ato na ikat. Dito na sa editor, sir. Edit. Oo, daghan na kayo nakitaan. Sige, balikan na to, sir. Isa tayo nakitaan. Another question. Oo. Balikan to. Tuwag pa tamo ko. Patama ko masa itong question. Dayon, Ano pamunta na ba? lago po ka na ko diyaw eh. Gwapo. Ay, hindi ba rin balo yan? Gwapo. Wapo kay lang. wapo kay sa camera ba? Gwapo yun kayo. Sir, di ba ninyo ika-recommend yun mo ni nga mao nga swimming pool. Di ba no? Oo. Ika-recommend yun mo. So, siguro, maybe, someday, next week, next month, next year, basin, Ambot makakuyog ba ba sa lagi, no? ang contact tracer ano sa ba? Wala kami kay Balo, sir. December Kay 10 Balo. pa rin naman ta. December 21 ta. Sige, ato na yung kita, sir. Basin. I-enjoy lang na to kanong katong higayo na oh. Basin na, iwan na kay Balo. Wala ko na Balo. Ayaw na. Enjoy na tong kanong higayo na. Kanong higayo na. Okay, sir. Punta ka, ikaw, kuhan. Wala kay Balo, sir. Wala ko. Advisors.
no? So,